gentlemen, welcome. Welcome to the Queen of Sexy Walkathon 2024. Let me call on candidate number 1. Candidate number 1 is Emerson Ajay. Let us welcome on stage candidate number 2. Let us welcome on stage, ladies and gentlemen, candidate number 3. Let us now welcome on the floor, candidate number 4. Our last but not the least candidate, candidate number 5. Hermana Mayor Marisa Saba. Music. Pinasayaw ako ang tukar nga aminudo, mahusay nga daraga ang akong iginado. Nanupuro ang akong mga tilog tuho, darahan ka kulba, upudan ka awo. Anak at na habot ngahan sa rayawan, kami kudla permi ang kinitaan. Kay ini nga sayaw sikathan kadaman, sayaw nga aminudo usuhan nga tanan. Hala na sayaw na para mag-enjoy ka, bisan gutik laan balon mo nga kwarta bas. Ako magtatanong hinlimon ay iyong libong kay ikaw, anhigog maong basika magmalipayo. Ako magtatanong hinlimon ay iyong libong para ka magmalipayong tigaman hangkog manato. Nan gamot nananaring sing tiunay kagud diday hakasing-kasing. Nan gamot nananaring sing tiunay kagud diday hakasing-kasing. Kung pagkahapagkaon hindi ka marasa, kaya ni mo
kay papayungan. Butangan, kayod ang langit ug mga kabitulan. Pag inantos ko waray katapusan, andughan ko bisan pag-abrihan mo, waray ako maglimbong nga para sa imo. Ayaw pag-asa sa mga hurik-hurik, na siya ko maglilimbong sa imo. Kayod man natin sa kalibutan, ang waray buhat butangan, kayod ang langit ug mga kabitulan. Pag inantos ko waray katapusan, andughan ko